Kagawasan naman na yung bilat. Kawawa. Kapakuan sa sayantiyan bagat tita bang. Tanaw. Kati en tutoy. Ni, Ci. Enggak paman. Nih. Sige na. Nih. Nah. Oh. Nih. Nih. Kaya mo yan. Nih. Lagyan mo na ate kaldero ate. Baka may kakain na. Natinday, nahirapan sa mga nakatinday. Sige, ano mo? Iri mo. Si. Oy. Ayaw mong kumain? Cek. Ano na, Cek? Sakit? Na, umiyak man si Cici, uy. Umiyak ka, Cek? Ha? Umiyak ka? Uy. Masakit? Naman. Nalimbod-limbod siya sa kasakit, di boy. Nalimbod-limbod siya sa kasakit. Oh, sige na. Iri ka na, iri. Iri mo na. Oh, iri mo. Oh, sige. Sige. Oh, labas. Aray, agay. Ay. Nakaihi ko, Meng. Sige, Meng. Ci. Ano na? Sige. Labas mo na. Oh. Ay. Nangangagat ka na. Hala, nangangagat na sa gym.
Na nagbati gini siya kay. Ci. Diri mo na. Sige na. We're still on the opposite side.